Tamang ano eh. Wala may views diri oy. Saag man ko dire. Wow. Sa maning lugaran eh. Mura maning Japan in made in China. Yawa sa ko agi ani. Saag man ko mama. Sa mo agi ani. Buwan ni ay. Sa madapit ba? Ari diri ta. Diri ta ka lami kay view diri. Ari diri. Bra, diri. Ay, dari dari. Ni duha ka laki o mga batignaw. Pangutanong ko na sila ani dapit ha. Tulong ko na. Awa, na nalay po sa kalaking tagbo na to. Oh, lagi. Muot na makignaw. Mura na nagpunggok. Tiag naw eh. Pati ang kagnaw. Di ko nagagnaw. Sige, ikaw ra. Daw may tanim mo. Uy, di uy. Daw man ta kay kuan diri. Naglaag man ta. Kasi Gian batig no. Di, ingon to siya kang kaputi ko ng batignaw. Na may puti pa siya mo sinina o puti. Yung nag-away mo nga lulon mo mga batignaw. Puro may gwapo diri. Bruh. Asam ni dapit ning dana eh. Katon mo dapit agdan sa Kansudlaw. Paluma man kaglaag nga wa ka baw sa dan. Bitaw. Kabalog kasag dalan na. Kana. So nasa sa agra man jud ko diri kay nangita og damang. Napagtsakan os bundok. Pagtsakan os bundok. Masaog na mo ko katingan ko nga nanay mga kabaw, mga baboy. Na mga nati. Baw ani dapit uy. Ba mga kangawa ka katod sa dalan, wa na kay padayon. Mura ra gud na sa among relasyon. Nipadayon ko. Ahong gihatag niya ang tanan. Pero iya ra gyapon gipasakit ahong dughan. Sana'y di na lang kita nakilala. Ana mga una mga bayi bay. Pag makuha na tanla, biya na tagpakalit niya. Samot nagbinuangan ta. Sana'y di na lang kita. Ah, sige bay, biyaan sa kada kay manuroy sa mi. Ah sige, biyay ko ninyo bay. Kaya ana na kong biyaan. Ba't sabi mo hindi mo ko iwan? Di pa ba may Hala, kalamis jirap. Di man guna jirap, kanding man guna. Katakuan na. Jirap di na. Kanding di ay. Kanding na. Nakatanawang sungay oh. Ang ngipon. Oh, ngipon. Pagamay kay ngipon. Ah, napay ilong oh. Murag ilok ng butso. Ano man ning kana ni? Sakay ta. Sakay. Dagan. Hala, kuha man nas kabayo. Bugo ani mo oy, ikaw na kung manok ana. Lah, taku asa dinosaur oy. Suway ko tagsakay ta. Ta, nindot ba ni? Oh, nindot ba ni? Di mo ko kasaka ani. Sa man ni pagsaka? Dara, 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 dara. Dara, dara. Oh, dara dara. Nakay ta. Oh, Pwede oh, di sa drive, andari drive, mo. drive, taas kayo. Drive, na. Unsa ingon nimo ganina, dinosaur? Oh, klarong dinosaur ani oh. Ang porma gani sa dinosaur kanang naitapay naitahod. Kasi naitapay og naitahod nga kanding man ang naitahod. Manok manggod na. Ato na punta sa kabo na taas og simod. Ta, awak ta ta. Kabo ka niya? Ano taas man nagsimod? Una siguro ni taas nig simod kay basi na siya katsulag ipaking simod. Di man dyan ni kabaw. Ang dunggan kapriharas kabaw. Pero og simod, taas man kayo. Isa ka niya? Basing kabo-kabo ro ning kuanan ni. Kabo-kabo ra guro ni na taas nig simod. Basig ilipan brief ni. Unsa elepante brief na elepante tibak manggod na. Ilipan tibak. Mao bitaw ning sikat sa Manila na Elephant Joe na katong tingog na me. Isa mimi nga mu man to. Mo lagi ka sa unahan. Bahala lang mo basta di lang masakitan ang dughan. Ingatan mo siya. Binaliwala niya ako. May magbalik na to, mo Dire kay magpicture ta. Duster ko ni kay picture ko. Sige sige plaster. Eh, wa mga cellphone dai no. Ayo no, may pamamalhin ta tundiyanan. Wala man eh. Asa na po ni? Lain akong kaistorya. Mao man din ako kanina. Yaw ko na nagpapatik kay naong. Patik. Oh, man siya ang pagpatik kay naong. Tanawa, nailaking napakog. Ate, uwawan na ho eh. Kita di sila na ho. Nawa ko ba? Kaluoy na pakog. Yawa ka, mo kaaway ko nimo ha, away ko nimo. Imong mama pakog. Pakog niya kong iniwan. Iniwan. Sanay na akong iniwan, men. Lahat ng pagmamahal. Ako yung nagbigay ng seryoso. Ako yung nagmamahal ng totoo. Pero anong ginawa niya? Sinaktan niya ang puso ko. Dinudurog nila ang puso ko. Kahit ako na lang yung palaging nagsiseryoso. Mas mabuti pang bumitaw kaysa patuloy ka na lang masasaktan. Kung hindi ka bibitaw, mas lalo ka niyang sasaktan at patuloy ka niyang iiwan. Ayaw, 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 ayaw. Ayaw! Ayaw niya akong iniwan. I've been running from the pain, trying not to feel the same, but May pay uban ang kunyo mangitag damang. Mano pa, uban ta ta. Sunod mo na ako, dali! Sunod mo na ako. 3 days later. Asa na may dapit, yawa ka na damay ra minimo. Ang dami-dami kong kaibigan peke. Kala mo tunay yung pala ay hindi.